May hapon mga kabangas. Hapon, may hapon. So niya ako karon diri sa Mogs, niya ako diri karon sa Hacienda sa Mogs. So nabit ako diri karon mga gulay, ayo kog mga gulay. So dami sa ta diri sa gulayan sa Mogs, no? Ayo ta diri. Tay mga amigo diri. Alright? So ako ipakita ninyo. Okay? Alright, mga kabangas na raw. Wow! Oh. Nandag ko ng mga talong pirambot ang bunga ni. May bunga na day. Oh, nandag ko ng mga talong mga kabangas oh. Courtesy of ato mga amigoy dire. Nay mga bunga gyapon no. Oh. Nandag ko na. Kapayas o mahinog. Kini kapayas o ni taas na o. Tulo na kapunuan sa kapayas o ta isa tapagid o. Kamunggay. Naay tag kamunggay ron. Yung alugbati o. Right? Alugbati o. Ha? Tanglad, yung mga tanglad dito pero menangid sa ta kay lisod kay tabrangin. Ang pispan oh. Pwede mamingwit diri ba? Oh? Dagan isda oh. Oh? Oh? Ay kabangas ay. Kan? Oh, gagmay pa. Tilapia. Oh. Gagmay pa mga kabangas. Pero pwede na naununan. Alright. May okra. Pero manangin sa ko mga kabangas. Okay. Sud kayo ng wata dito manangin. Oh. Tanaw sa kamuti oh. Oh. Okay, tanglad o anugon. Oh. Mga talong. Okay, sili oh. Okay, ngayon ko ni sili. Ang kay sili ba? Lemon, ngayon tanin niya. Sili oh, mga bangas oh. Oh, ngayon tanin niya. Oh, sili. Alright. Lamig king hangin rin mga kabangas. Tanglad oh. Oh. Diri mga bangas kay bugno kayo. Patula. Right. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the